Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu. Sa mga lutahan o sa mga kauyukan motugkad sa mga nahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan o sa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ato namang naandan nga kinahanglan atong susihon ang tagsa-tagsa ato kakalag kung nanapo pa kita mga sala. Kay kining maong mga sala kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang balang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministry nga ni kanato sa pagtudlo sa iyang kamatuoran gumikan ining nahimong babag. Busa gidapit kita sa pulong sa Dios nga atong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nakanayon sa Binisaya kun isugid ta nga itong mga sala, siya kasaligan o makatarungalon sa iyang saad nga mupasaylo gayod sa tanantang mga sala o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Busa sa wailangan, ato unang basahon ang pipila ka mga bersikulo agi o pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. So while I read some of these verses, mahimo nga makaandam ka na sa mong kaugalingon. Hebrews 11:3, it is by faith we understand that the whole world was made by God's command, so what we see was made by something that cannot be seen. Romans 12:3, because God has given me a special gift, I have something to say to everyone among you. Do not think you are better than you are. You must decide what you really are by the amount of faith God has given you. Matthew 17:20, Jesus answered, because your faith is too small, I tell you the truth. If your faith is as big as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. All things will be possible for you. So karon, moadto kita sa pag-andam sa itong kaugalingon, mag-andam ta pinagi sa hilom nga pag-ampo. Amahan na mong langit nun ang kapasalamat kami kanimo ninilayan na sa mga adlaw nga imong paabot sa among kinabuhi nga buhay pa kami nini nga among lawas o kini gumikan lamang sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma nga dili kami takos. Salamat nining lain na sa mga igayon sa among pagkikambitay kanimo sa imong mga pulong. Uban ni lamang kami pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, pinagi sa iyang ministry, sa pagtudlo sa iyang kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, our friends, our maybe some relatives and
friends, and our fellow believers. Welcome once again. Dini nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now, I don't think mahuman na ito kini nga itong pagtulunan niining maong session, kundili tingali mahuman na ito by next session. Anyway, padayon ta, niya pa kita magadupot niining atong tulunan how to live for God in these evil days. Okay. Diin tamhunong, we talk about the four divine institutions. Volition. Ang authority niini is your own self. And then marriage, the authority is the husband. Family, parents are the authority, and the nation, government leaders are the authority. So diha sa Colossus 3:21 atong isutan kagahapon nga, fathers, kini address ni sa mga amahan, fathers, do not exasperate your children so that they not lose heart. Exasperate, sa original nga Greek word is eritizo. Ang buot pasabot, to cause someone to feel resentment. So, mo ka na Colossus 3:21. At tas Episos 6:4, nag-address gyapon kini sa mga amahan. Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Now, unas tanan, ang Dios kanunay gyud siyang nagaamuma. Well, we would say always takes care of His children. Kita bang mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, He takes care of us every moment of every day. He never fails in His daily provision. Wala gyud mapakyas ang Dios sa iyang pagsangkap sa atong mga gikinahanglan. Kanunay gyud siyang matinumanon. He is always faithful. Believers just take these things for granted ra ba? Marag wala nila baliha. Now, di ba ni kining maong prinsipyo o inong kinaiya sa Dios nga He is always faithful. Kanunay gid siyang matinud-anon. Kitang mga magtutuo are always faithless. What makes believers faithless ngadto sa Dios? Do you know? May ba unsa? Tubag, for being negative ngadto sa pulong sa Dios, for having wrong priorities in life. In what way? Tubag, for being people emphasis, not God emphasis. Ang empasiya, ang ilang gipakarakan mo ang mga katawhan, mga tao, dili ang Dios. Itang mga magtutuo, are classified into two. Duha mga klaseng mga magtutuo, winner believers o loser believers. So susiya ay mga kaugalingon ha, may sakop nining duha ka matang sa mga magtutuo. May prinsipyo. Life is fabulous with doctrine but miserable without it. Ang kinabuhi ko sa tao, labihan sa kamabulokon kung ana ay pulong sa Dios. Apan kung way pulong sa Dios, miserable ang kinabuhi. By being negative or recalcitrant or lethargic and indifferent ngadto sa pulong sa Dios, kanang maong magtutuo when confronted by problems in life would easily throw in the towel. Surrender dayon, he would give up and would say the famous cliche, why did God let this happen to me? Now you see, gibasol nila ang Diyos. Kaya binimo, ang tanang mga magtutuo, gihatagan ra ba? O angay-angay nga mga pribilehiyo o angay-angay mga kahigayunan. Equal privileges and equal opportunities. Kasi naghatag nini ang Diyos. Nga, unta, kining mao mga magtutuo, nga gihatagan, gisangkapan nini, wag yun sila katarungan, ngano nga dili sila
magmadinaugon sa ilang espiritualong kinabuhi. Kaya nga naman, tungod kay everything that we believers need in life had already been provided by God. Ayaw na kalimti. What are examples of God's provision for believers? Well, nag-una niini ang atong kaluwasan. Ang Diyos may nagasangkap ka nato niini for free. Kay grasya man. Kaluwasan, unsa pa, mga panalangin din sa panahon, blessings and time, o dito sa eternidad. Unsa pa, ang pulong sa Diyos. Unya na pag 10 problem-solving devices. Gisangkap ni sa Diyos ka natong mga magtotoo na rebound nga nag-una kini nga problem-solving device na ay logistical grace, etc., etc. Nakita ni mo? Mga ehemplo lamang kini nga itong nadawat gikan sa grasya sa Diyos. Now, when believers gain a strong foothold sa ilang espirituang kinabuhi, na anha sila mahimong mga mananaog, they become winners. Sabi ni mo, whenever we have problems in life, ang Diyos, ana-anay giandam nga solusyon niya na. Niya ng maong mga suliran. And He answers our questions in life, pinagi siyang pulong. That's already resident niya sa atong kalag. So when we don't have His Word, because we don't study it, then, unsaon man pagkahimo nga tinuod ang Diyos kanimo. Dili gyud. God cannot become real to you ug wa kay pulong niya. Na atong hinumduman that the only solution, the real solution, genuine solution, absolute solution sa suliran sa magtotoo, maong pulong sa Diyos. Prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Sabi ni mo, ang usa ka magtotoo, nga walay pulong sa Diyos diya siyang kalag, only accumulates garbage diya sa iyang kalag. Mga basura ra yun na sa iyang kalag. Okay, ito sa Colosas 3:21. Alang nis mga amahan, fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Again, atong hinumduman, kinahanglang hinumduman nato ang upat ka divine institutions. Nga di padugay atong isugutan, volition, marriage, family, nation. Now, diya sa Lucas, Kapitulo 9, versikulo 62, nagkanayon ang puno sa Diyos sa in English. No one, after putting his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God. Wan ay lingi ay manguding atong pagka excuse me. Gini atong pagka-Kristiyanon. Wan na ni lingi, wan na kanang pagtanaw sa nangagi, wala na. So mao nagiingon diha sa Lucas 9:62. No one, after putting his hand to the plow and looking back, is fit for the kingdom of God. Diya usab sa 2 Tesalonica 1:5. This is a plain indication of God's righteous judgment, so that you will be considered worthy of the kingdom of God, for which indeed you are suffering. Now, ang gingharian sa Diyos, mao kini ang kahimtang sa magtotoo nga who is a loser is not fit to the kingdom of God. The kingdom of God, condition of the believer who is a loser is not fit to the kingdom of God. The kingdom of heaven, lahi man ni sa kingdom of God. The kingdom of heaven is the church present condition dinhi sa kalibutan. Mao na diferensya
tali sa kingdom of God and the kingdom of heaven. Well, nakuha ba ni mo to? Ako malikon. Aron mas sil gyud nimo. The kingdom of God. Kaya diferensya, the kingdom of God is not the same as the kingdom of heaven. Ang kingdom of God is the condition sa magtutuo nga piliro dili siya angayan nining maong kingdom of God. Whereas ang kingdom of heaven mao kini ang present condition sa simbahan dinhi nining kalibutan na. So mao na diferensya tali sa kingdom of God and the kingdom of heaven. Okay, balik tas Colosas 3, 18-21. Naghisgot kini og unsa? Christian family relations. Verse 22, mulukso ta. Slaves. So ang gisgutan din ang mga ulipo na pod. Slaves. In all things, obey those who are your masters on earth, not with external service, as those who merely please men, but with sincerity of heart, fearing the Lord. Now, kita ko mga magtotoo, we are just passing by. Labay lang tani ng kalibutan na. Kaya binimo, ang kinabuhi God, giingon kini sa English, life is just a passage of time. We are here today, gone tomorrow. Mao kana unsa ka fleeting kini atong kinabuhi. This present life is only temporary. Heaven is permanent. We are only sojourners, travelers, nining kalibutan na. Ni biyahe lang ta. Now, ingon nga mga Kristohanon, we can make a pulpit traba out of our own circumstances in life. Tagaan ka na kong ihimplo. A family friend of ours who was diagnosed to have a breast cancer. Okay? Ang iyang doktor give her some tips to follow for the purpose of extending her life. Ang atong higala, mitubag sa mananambalog, well, doc, we will all die anyway. Ang doktor, nangutan na our family friend, can you introduce me to your mom? Why? Nimi tubag siya. Because I want to ask your mom, how did she train you? Etc., etc. Now, kitang mga magtutuo have two commissions bestowed by the Holy Spirit. Unsa maning duha. Now, this is a review. Ato naman po din gisgutan ba? Unsa maning duha ka commissions ang kanang sangkap sa Dios kanato. Diyos Espiritu Santo. Well, that of ambassador and that of a priest. Ingon nga embahador, ingon nga sacerdote. Now, back to Colossians 3:23. Apan muluk sa tas 24. Ang verse 24 na kanayo, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. It is the Lord, Christ, whom you serve. Kining Lord God is Master Agalon. Now, whatever we do in life, we have to do it as unto the Lord. Kitang mga magtutuo, anaarabata, gipaymutang raba sa Dios on full-time Christian service. Unsa man imong trabaho, unsa man imong profession, karira, ug hay ka man mamutang sa as your niche in life, mao kana ang imong full-time Christian service. Bisan gud og tagsilhig ra ka sa karsada, unsa na diha? Metro Aid ug unsa? Bisag tiglimpyo lang kag kasilyas ug unsa diha? That is your full-time Christian service.
Philippians 2:13-14. For it is God who is at work in you, both to will and to work for His good pleasure. Colossians 3:23, with whatsoever ye do, work heartily as unto the Lord, and not unto men. You see? Ayaw pag buhat alang sa tao, bisan pag imo tingaling yunaw na nga buhat kanya na alang sa imong boss, sa imong trabaho, kung sa no. You do it as unto the Lord, alang sa Dios. Verse 24, knowing that from the Lord ye shall receive the recompense of the inheritance, ye serve the Lord Christ. Verse 25, for he that doeth wrong shall receive again for the wrong that he hath done, and there is no respect of persons. Now, angay na itong hinumduman kanunay nga, ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, usa kini ka dili kasagarang paagi sa pagkinabuhi. Ug tungod kay mauman kini nang ginahanglan og dili pod kasagarang paagi sa pagtuman nini. Our Christian life needs spiritual dynamics. Unsaon man? By advancing in our Christian life, pinagi sa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. Ayaw hunahunag siniman na, mga binuan, o tinuig ang uban, o sa ganahan lang, no? It should be on a daily basis. Verse 24, we believers are mandated to serve the Lord Christ. Kaning Lord sa original is Kurios. Ang Christ diha mao ni ang pagka-Dios ni Ginoong Jesucristo. Now, in Philippians 2:13, for it is God who is at work in you, both to will and to work for His good pleasure. Verse 14, do all things without murmurings and questionings. Now, unsa man nimo paglikay o kanang dili pag-anad niining pagbagulbol, pagbagotbot, complaining, murmuring, etc. Unsa may itong buhaton aron makalikay na tanini. We need a proper, legitimate motivation. Think of the Lord Jesus Christ as our chief motivator. Imo na ba lang gibuhat? Imo ng Kristohanon? Kaya kung dili, sige na si Kristo mo ay chief motivator ni mo din. Wala. Nagsige lang yung kag bagulbol. Keep on murmuring, etc., complaining, bitching, and so pa. Now, concentrate on Him. Ipunting yun kalunay mo na una ngadto kaniya. Gani kanang look po na yun nato ang atong panguna-una with Bible doctrine, the post-salvation epistemological rehabilitation. Baguho na nato ang atong panguna-una with the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Kitang mga magtuto, kinahanglan tuwa at kalunay magapuyo sa operational divine dynasphere. Aron kita will be in fellowship with the Holy Spirit, fulfilling the protocol plan of God. Di man ta magatuman sa protocol plan of God kung tuwa sa gawas. Kasabot ka. And then, gamita ang napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Kaya ingon nga mga Kristohanon, we should relate our life inside niining power sphere, divine sphere, to be able to execute the spiritual life. So kung balikon, dili kita maka-execute, makatuman sa espirituanong kinabuhi kung dili kita magapuyo di sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasphere. Otherwise called the protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system. Unsa pa?
Na labihas kadaghan nga naga-describe ni. Now, ikaw god nga negatibo. You cannot expect being a winner kung negatibo ka. Nga naman, gasunod man lang ta sa law of volitional responsibility. Ako ning gihumad sa Binisaya, tinuyo as buot. Sakto? Wala, actually yun, kini ang buot sa buot nini, balaod kini sa tulubagon sa kabubuton. The law of volitional responsibility. Kita rin manubag sa tanan na itong himuong kanang decisions kinabuhi. Di ba nitong prinsipyo, what you sow is what you reap. Or, you reap what you sow. Unsay imong gipugas, mao po'y imong anihon. So, ingon nga mga magtuto, kinahanglan masilsil na kini sa atong alimpatakan that for every wrong we commit in life, it is the Supreme Court of Heaven who will deal with it. Nakadungog ka ba? Ang mo atiman niya na mao ang unsa labang hukmanan dito sa langit. Yes. Kay mga magtutuo man ta, mga anak man ta sa Dios, we should bear in mind that for every wrong we commit in life, it is the Supreme Court of Heaven who will deal with it. Yan sa man yung pag-iskapo niya na. You see? So, a believer, matud pa dihes Colosas 3:25, a believer should know what motivates him in his Christian life. Ngutan ako nimo karon. Ikaw nga nagpaminaw niini. Kristohanon ka, magtutuo ka, luwas ka. What motivates you? Tubag? Ang gustong tubag diyan ang akong pangutana, what motivates you? It should be what is now resident in your soul. What is that thing nga nan diyan sa imong kalak? Pulong sa Dios. Bible doctrine. Mo in English. It is Bible doctrine circulating in the stream of your consciousness. Nagatuyok-tuyok na, nagalibot-libot na di sa mong panimuot ang pulong sa Dios. Kaya ang una-una sa matag magtotoo is supposed to be saturated with the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. There should be inculcation through the daily intake of Bible doctrine by studying God's Word by repetition. Repetition, balik-balik, balik-balik. Ang today, naging na mo makalimtan. Nahimo na ng second nature nimo. You see, ang pagsinilsilay God, inculcation, is intended to be executed sa kinabuhis magtutuo. So the believer will not forget it anymore. Sabot ka? Aron din na mo makalimtan. Let us remember that every believer is on full-time Christian service. We should live the supernatural way of life moment by moment. Gutlo por gutlo. Gutling por gutling. Mo ba gutling kining kanang seconds. You see? Now what we mean here is the unique spiritual life. Life beyond gnosis, the pleroma stage, which is a spiritual maturity. Nga makahimo nimo nga unsa, an invisible hero. Now, atong hinumduman gyud ing Colosas 3:24. Kining maong bersikulo na kanang knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. It is the Lord Christ whom you serve. Yes, it is the Lord Jesus Christ that we fully serve. Verse 25, that is following the law of volitional responsibility. Tinuyuan sa buot. What you sow is what you reap. Now, ato ning ipadayon ugma, no? I think we can finish na gyud. May umatsa nga itong tiwason na lang ni kini karon.
Okay, padayon na lang ta. Atong tiwason kini atong panghisgot niini. Verse 25, mo to akong gingon nimo that's following the law of volitional responsibility. Ang balaod sa tulubagon sa kabubuton. Okay? Now, batayin ni. What's this? Make God's word real in your life in order to make Christ real to your life. A believer has to apply Operation PTA. Nandun ka? A believer has to be in the right place, at the right time, with the right attitude. Mo nang na PTA. A believer must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Tungod kay kitang mga magtutuo, we are supposed to live in the light of eternity, to live as if today is our last day on earth. When we live with that attitude, then we already are living the unique spiritual life. Di ba ko ba? Again, hinumduman gyud din nato that the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such it requires a supernatural way of execution. Manang daghan diyas gawas, tinga sila grabiha mo no? Adlaw-adlaw yung Bible study. Yes, dakong yes. Kay nagtuon ta sa supernatural way of life. You see, the supernatural way of life needs a supernatural way of execution. O kining maong supernatural way of executing the protocol plan of God is through the faith rest life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Now, decisions are important in our life. Gusto? Muya mo magidag mga desisyon. Every minute yale, muya mo tag desisyon. Decisions. Itong himuon ng kinabuhi. But only good decisions, only good decisions made inside the area of strength, itawag natin operational divine dynsphere, give us good and favorable things. Matag higayon nga kita mo himo og desisyon. We should make them inside the area of strength. Diha gyud. Sa operational divine dynsphere is a mental attitude, not in the area of weakness. Ngayon ni Satanas. Only in the area of strength nga kitang mga magtutuo can make good decisions. Maura. So kung buot kang mohimo og sakto, maayo, kanang mabungahon nga desisyon, be sure nga tuwa ka magapuyo dito sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios nga operational divine dynsphere. Sa Ginoo sa Kristo samtang dinhi pa sa una niyang paganhi, didto siya magapuyo nining maong divine dynsphere. Ang iyaha dili operational, gitawag ang iyahang divine dynsphere og unsa? A prototype. Mao to iyaha ni Ginoo sa Kristo. Ug mao to nahimo siyang mananaog tungod kay siya nagapuyo lang yung kanunay dito. And every time he made decisions, kantong yung mga desisyon yung gihimo, sod niya itong maong prototype divine dynsphere, mga maayo. That made him a winner. Huwag ka ba may ba nga siyang nag-unag yun nga, winner in life? Iyag yun yung pamatuod, iyag yun yung prubahan sa ang paggamit niya itong great power experiment samtang dini pa siya. And then, ako ning hatagag gibugaton nga, anharag yung dapita nga ikaw makahimo og mga maayo o gusto mga desisyon. Now, once we make the wrong decisions, nibaw ka kung sa mitabo, kung kita makahimo ng mga sayop, dili maayo nga mga desisyon, options are then closed. Sirado na. Ang mga options, wala. Di ba nila? Colossians 3:23, again, whatever you do, do your work heartily, as for the Lord rather than for men. Ayan ang tanawang nga. Isig ka, tao, ayaw, tutuki lang yun ang unsa, protocol nga plano sa Dios. Mo ka na
paagi nga ikaw makahimog husto, tukmang mga decision, kay tuago ka sa suod sa dapit nga may gahom sa Dios. You see? Verse 24, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance. It is the Lord Christ whom you serve. Verse 25, for he who does wrong will receive the consequences of the wrong which he has done, and that without partiality. Inumdumi ra gud tong prinsipyo. Popular kay ni prinsipyo ba? Man is a product of his own decision. Di ba? Mudawat ka ba niya na? Iyahago na sa pulong sa Diyos nga prinsipyo. What you sow is what you reap. Unsa imong gipugas, maopoy imong anihon. Kana, nasakop muna, it's under the law of volitional responsibility. So if you sow the wind, atod ba sa pulong sa Diyos, you're gonna reap the whirlwind. Na kung bahin sa kaluwasan, ang isyo, dili ra ba sala? What is the issue? Mangutana ko din, what is the issue in salvation? It is Christ, not sin. Eda kung pangutana na ko nimo, what do you think of Christ? Ikaw nga dili magtotoo nagpaminaw ni karon. Unsa may muna ni Kristo? Do you believe Him? And the saving work, the saving work He has done at the cross? Namatay gud siya dito sa cross alang kanimo. Iyang gibayran ng tanang mga sala sa tanang mga katawan. Nahimo siyang puli nato. Kita ra bagyo tayo lansang dito sa cross. Siya ay nagpalansang tungod sa iyang gugma nga ni kanato. Gugma sa amahan. Siya ang kanang sakripisyo niyanto. Giula niya iyang dugo alang sa unsa kapasayloan o kanang kalungasan nato. Tiya mo na, unsa ka kung gugma sa Dios, nganhi ka nato, niya imo lang ng balibaran, imo lang ng isalikway. Mao na, ang dakong tamparos, dakong unsa, insulto nga sa Dios. Ang magbuhat sa tanan. Ang iyang gugma, imong isalikway, imong unsa, hikling. Mao na, nasud na Mateo 12:31-32 nga dili na nang mapasaylong sa laa kung imo na nang isalikway. Yan unforgivable sin. Unforgettable o dili na yun na mapasaylong sa laa. Colossians 3:24 again, it is the Lord whom we serve. He rewards those who deserve as their inheritance. Kana, nagasunod ka na sa law of volitional responsibility. Okay, akong balikon sa pagpangutana ni mo, sa tibot pa sa Christian way of life. Daghan na ba sa mga igsoon na itong mga magtutungwag yun sila ideya ni ining Christian way of life. Ang ilang pagtuong, human ka maluwas, okay, simba lang diha. Tuon sa Biblia, kung sa pati mga buluhaton sa simbahan. Wa sila mahibaw, wa sila maka-kat-on sa gyoy buot, iba sabot. Niining Christian way of life, human ka maluwas. Ang uban, grabe pa, kayo mo ingon sila, luwas naman ko. Okay. Okay Diyos, magkita rata sa langit. Bye-bye. Di mo na kadakong insulto niya na. What again is the Christian way of life? Definition, it is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Kinahanglan atong inumduman, pag-usap, nga niining kalibutana, doon nalay duha ka matang sa mga tao, believers and unbelievers. And there are also two kinds of believers, losers and winners. Now, there are also two kinds of unbelievers. Unsa man, legalistic, religious, ascetic, fanatic. Ano ni usa? Yung kadua, lascivious, obnoxious, criminals, bad people. Kita ni mo?
So kung di ka magtutuo, susihay mong kaugalingon, hamang ka hamutang niya ng duha ka klase. Kung balikon, duha ka klase o matang sa mga dili magtutuo. Ang usa nining grupo, mga legalistic, mga relihiyoso, mga labihas pagkabutan, ascetic, fanatic. Lagi na mo yun sila. Ang ilang relihiyon mo'y tinuod, mo'y among namatan, maupoy among pakamatyan. Fanatic. You see. O ganyan ikaduhang matang sa mga di magtutuo, mga lascivious, mga lawayan, mga kanang badlungon, mga kriminal, mga daotang tao, sa katalingban, all this. Duha ka klase sa mga di magtutuo. Colossians 3:25, again, that's what is called law of volitional responsibility. Okay? Now, you see, we have to seek those we cannot see because they are eternal. Dayo na ka sila. Not those we see, katong makita na tungong kay sila, temporal lang. So it is a matter of faith, a matter of choice. What did Hebrews 11:1 say? May tungod og pagtuo. Pagtuo, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. But faith comes from hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Back to Colossians 3:25 that talks about the law of volitional responsibility. Principle. Man is a product of his own decision. Sa ato pa, na ay gitawag og self-caused misery. Siya ragod ang pamiserable siyang kaugalingon. Mao ni yung self-imposed misery, meaning voluntarily assumed. Okay? Sunod, self-induced misery, willfully acquired. Lain na pod, self-indulged misery, yielding to oneself. Okay? Kining maong mga sayop mga mabutang are the byproducts of wrong decisions. Resulta ni sa mga sayop ng mga desisyon. Now, kinira ba nga itong kabubuto, no? Ang our free will affects the following. It affects our mind, it affects our motivation, our decisions, our action. Now, halimbawa naman tayo, doon ay duha ka klaseng kanang o bahin, two parts of human volition, negative and positive. Ang negative mo ingon og dili ko. Apan ang positive mo mudawat ko. Negative volition results to the following. Mao ni resulta. Self-imposed misery, example, flagellation. Kana bang ilang gibuhat og panahon sa Semana Santa kunuhay nga kanang ilang ilambos o ilang ilatos lang kaugalingon sa lang likod, mao ni flagellation. That is self-imposed misery, voluntarily assumed or endured. Ang ikadua, self-induced misery, willfully acquired or induced. Ikatulo, self-indulged misery, yielding to the desires of excessive pag-antos yung pagsakit siyang kaugalingon. Now, to avoid these negative results, paminaw, ang magtutuo is exhorted to utilize God's 10 problem-solving devices. Ano man na memorize na maginan mo na? Have you learned by heart meaning 10 problem-solving devices ng gisangkap sa Diyos ka na ito? Now, may nung danaran na nimo. Imo ba nang paimuslan o dili? Kaya binimo, Bible doctrine should not only be inside the church. It should be experienced in life on a moment-by-moment experience. Did you know that? Uwa lang yung kakaibaw. Bible doctrine we should bear in mind is truth, kamatuoran.
Diya Cebuano, ang kamaturan gitawag ka nagkakma. C-H-A-K-M-A-H. Kakma. Sa Grigo, gitawag nila niyo aletheia. O sa in English, truth. Now, what does John 8:32 say? Ang sa isulti? You shall know the truth, and the truth shall make you free. So, hinumdumi na gyud kanunay kining bersikulo. Colossians 3:25, we reap what we sow. We are a product of our own decision. Ug dinhi mahuman kinang atong pagtuon niining how to live for God in these critical o unsa evil days. Magampo ta. Kining mensaheng atong gisgutan has been for those who are believers in Jesus Christ. But perhaps you have never made that most important of all decisions. Si Ginoong Jesucristo bore every sin in His own body on the cross that you have ever committed or ever will commit. 1 Peter 2:24. Karon, paminaw mayo. There is no barrier between you and God, not even sin, only your own rejection kang Ginoong Jesucristo. So, maangko nimo ang kinabuhing dayon right now because God the Son has provided salvation. John 3:15, whoever believes me in Him have eternal life. Just as in confession, sa atong pagsugid sa atong mga sala, faith alone in Christ alone is non-meritorious. Ang sa gisulti si Piso 2:8-9, for by grace you have been saved through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. So, by a simple act of faith, ngadto kang Ginoong Jesucristo, you can be born again. Mahimo kang anak sa Dios o mahimo kang sakop sa harianong panimalay sa Dios. So this is yours for the taking. Si Ginoong Jesucristo mismo nagkanayon. Dias Mateo 11:28. Come to me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest. John 6:37. The one who comes to me, I will certainly not cast out. So, kahigayunan kini nimo higala. Asa ka man nahimutang karon, you can offer a silent prayer. Sa pag-ingon, Amahan, nagatuo ako kang Ginoong Jesucristo. Ako siyang dawaton ingon nga akong manduluwas. And that is the moment of your eternal salvation. The alternative is clearly defined in the Scripture. John 3:36 says, he who believes in the Son has eternal life. But he who does not obey by believing the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Ama namong langit no, nagpasalamat kami kanimo sa pagpaklaro nimo, pagpatinaw ka namo bahin sa kaluwasan nga pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang di ay ug dili sa bisag unsa pang mga paagi nga gihimos mga tao nga naa sa relihiyon ug ila kining gilawgaw kining matuod ug lintunganay gyud nga mayong balita sa kaluwasan. Salamat o Dios niining grasya nga usa lamang diya kapagi ang pagkaluwas sa tao, pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat niining ministry nga among gisubay, nagasunod kami nini. Gamita lamang kining maong ministry in a mighty way and according to your will, nga masangyaw ang imong mayong balita sa kaluwasan o sa pagsabwag
rapidly your truth gikan sa imong Biblia o mga pulong nimo. Salamat niining tanan. Ug dada kami pagbalik ugma dinhi sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.